Muna nakanindot ba sa naata sa probinsya kay daghan kayong makaon nga prutas nga libre ra. Sama niyo. Hey! Labungan na sa bayabasan diri eh. Labong na kay mga bayabasan, guys. Magsige lang tag pambayabas ani kay timbayabas man. Box. Sana all. Kung ako ang madato, magtanong kog daghang bayabas, usa ka hektarya ang bayabasan. Sana all. Libre ra. Libre ra manguha. Pero bawal magdag sako. Hambino na ang bayabas. Ano ba? Ano ba ipang hambino na ba ipanula na ba ana? So, pak. Wala teknik, guys. Dahil bunga diri, guys, bayabas. Ay. Diata karon sa ilawom sa bayabasan. Labong na kayo ang bayabasan. Wa nay hakbas. O kung makakwarta ko puhon, guys, kani mga bayabasan diri. Ako ning pahiluan nga ang mga bayabas, ako ra ipabilin tanan ang mga bayabas. Aron ang mga bayabas diri sa among lugar managhan. Nga libre ra manguha. Mga bata, mga ganahan mangaon og bayabas, libre ra manguha. Pero bawal baligya ang bayabas sa kaon ra gid kaon. Nya og kung mamayabas, bawal magdaog dako nga sudlanan. Hambinon ra hambin. Hinog kayo. Ngunit nakanindot ba sa naata sa probinsya kay daghan kayong makaon nga prutas nga libre ra. Sama niyo. Nya napay daghang hinog dito. Napay daghang hinog. Ang nakanindot pud aning nasilam sa bayabasan kay hawan kayo. Wow. Lami kayo kalibangan. Sagad sa bayabasan kay kalibangan. Kalibangan. Susot ta, guys. Daghang ng hinog dito eh. Samtang naglakaw padung sa shop, guys. Mga bayabas. Hinog kayo.